Good morning na usab kanatong tanan. Especially katong atong mga followers. Niya naman to sa Facebook. So at least doon na po tayo mga followers. Doon na po doon na po yung mga nagsunod sa atong vlog sa kining Facebook. Sa uban pa mga media platforms because doon na po sa YouTube. Because according to Pope Francis, utilize social media for evangelization. So dili niya to kanang gitawag na to kahangay ra gyud dili. This is also, a part of evangelization. Yeah, mo apil punta, no? Imbis nga kanang ang mga kuan lang, mga kinibitaw mga non-sectarian groups mo maghimo mga vlog kita po sa simbahan mohimo punta niini. So what usa may atong pamalandong karon? Of course, Jesus Christ is trying to explain to us the core values of our faith. Core values. Unsa man ganito ning core values nato? The cross and the resurrection. It is not always the carrying of the cross, but also, enjoy the resurrection. So dili na siya ang atong pagtuo dili puros ra gyud pinas-anay o cross. Kita siya dili na mao. Because after all the cross that we've been carrying, we will be rewarded with resurrection. Sa mga resurrection, mga kabanhawan. So nga si Kristo explained to the Pharisees kabahin sa puasa. Tungod kay ang mga Pariseo hibulong sila. Kaya nga naman nga wala magpuasa ang mga kining mga apostoles niya. So niingon si Jesus, nga nang imo magpapuasa ako ning mga tao nga niya pamanmi naguban-uban pamanmi. So in other words, lingaw-lingaw po panalagsa, no? So in our faith, may mga lingaw-lingaw punta resurrection, no? Ingon siya nga magpuasa pa dayta kung ana maban ka nato ang manunubos. So that's the reason why in our faith, Catholic faith, doon natin mga fiesta. No, lingaw-lingaw, no? Mga kaon-kaon, ingon ni ana, mga sayaw-sayaw, something like that, beauty contest. It is part of Christianity because we are a people of joy. Christians are joyful people. So ayaw mong katingala nga mulingaw-lingaw gyud ang mga Kristiyanos because it is a part of our identity nga naa kita ni ana. Pero niingon si Kristo, pero yung kabalakan, kay mo abot ang panahon nga magpuasa pud ni sila. O, di ba? So, sa may nahitabo nato during Semana Santa, puasa pud ta. Gikan pa sa Miyerkules sa Badlis up to Semana Santa, doon na po tayo mga pagpuasa. It is also a part of our faith. Nga dili lang po ta lun ra po yun, lingaw-lingaw. Di na sa damao. No? Di na sa damao nga lingaw-lingaw ra yun nga tuwa pirmi. Dili. Bitaw na nga mga renewal movements usahay akong i-remind. Being a Christian is not always carrying the cross. It is also resurrection. So doon lagi mga lingaw-lingaw. Kung magsigir po kang lingaw-lingaw, wala na po kay pasan o cross, di na sada mao. Klaro ba? And that's the reason nga, mag-fiesta gani, fiesta kita. Fiesta ta, it is a part of our of our faith. Ihaw tag baboy. Katong mga igsuon na tong mga lugos kakaon og karne. Lugos kakaon og karne og dili mamista. Kaon-kaon. Panadon pa ganin ko ba? So I'm experienced that here in our parish. Nga mukalitrag sa lipuno dito sa luyo ng mga namistahay kay gisulod po sila hang plastic ning mga. Sige ra.
It's part of the celebration nga magbalon kung pauli manalaman sa nabilin. Mahurot-hurot. Ang ganyan na. But of course, doon na puntay ko Semana Santa. In other words, kung fiesta, fiesta. Kung Semana Santa, Semana Santa. Pasan po tag-krus yun. Mga malandong ta, maghinulsol ta, mangumpisal ta. No? Ingon ni Ana. And of course, matun pa ni Kristo, there is always a radical change in our society. Kung naingon siya nga walay karaan niya panapton nga itapak, walay bagong panapton nga itapak sa bagong sa nina. In other words, there is always a changes in our situations. Kinahanglan nga ubay-ubay gyud tas panahon. Dili ta mo ingon di rami ana dili na mao among naandan no. Do na gyud mga naandan nato nga obsolete na di na pwede. Kinahanglan nga we should always, accept radical changes. No, bagong bagong panapton itapak sa bagong sanina. Matun pa ni Kristo. Bagong bino isulod sa bagong sudlanan. In other words, kinahanglan nga doon na mga gitawag bito nato og kausaban sa atong pagkatao as Christians. No, di ba? Klaro na. Unsa may mga sample ni ana. As Christians, daghang kaitag mga gipang-usog. No, sa una, unsa man ang mga na naghikog dili ipasulod og simbahan. No, dili na pamisahan. Karon dili na mao. Nganong dili man nato ipasulod og simbahan mo pala naghikog. Dili na noon mo ipasulod og simbahan. Ayaw unsay mga kabag-uhan nga diana. Though we should always accept radical changes as long as it is not contradictory to what Jesus Christ is teaching us. No? Klaro ba? So, mga kaigsunan, no? Don't ever try to be, static. Nga mura ba o mupilit ka sa usa ka kuan, sa usa ka parte, diratana, no? Kinahanglan nga doon na gitay kabaguhan. Ingon niya, And of course, don't forget, basta fiesta, fiesta. Basta Semana Santa, Semana Santa. Pag-ingong fiesta, celebrar ta, kay mo maniparte man sa ato ang pagka-Kristiyanos na after the cross, resurrection. Sa manang resurrection, kabanhawan. Dili ginamawala. That is the very core value that we have as Christians. The cross and resurrection. It's not always resurrection, and it's not always the cross. It is the cross and resurrection. Klaro ba? So again, sa ako na ginaingon, dili puros lingaw-lingaw, dili rapod lon-lon, rapod pasakit. Uban nga, sige, ito ng Kristyanusa. Usa man ng Kristyanusa nga, panahon sa lingaw-lingaw, magsige og mugot. Panahon sa kanang pamalandong, maglingaw-lingaw na yun. Sayop na. So again, as we move on with the soul sacrifice of the Mass, that is who and what we are. No, we are the people of the cross and resurrection, and there is always a time for joy and there is always a time for grief. As long as what we are longing for is, to be united with God in heaven when the time comes. Please all stand.